Lah, wag aja akong ginaabot di ay. Uy, asa na ka to siya ba? Basig padung pa to dire siguro, uy. Lah, ngano naman ni dire nagbagat? Nga wa man ni building dire. Libunan man ni dire. Ano man? Ano ka no? Nga di man ni building dire. Hi. Ay, maogi. Hi. Hi, be. Be. For you. Happy Valentine's Day. Ako ani, be. Oh, Thank you, be. salamat. Thank you, be. Nga asa man taron, be? Ato ta sunahan. Dito sa hotel di. Ay, Di lang. ano man? Kuha na, balibok. Patulid kay Ato na lang po paano, be? Asa mo itong lingkod? Uy, Ay, lugra na. Ari, dali. asa mo? Ala, be. Uy, di ko hugaw, anak, be. Ari, dali lang. Ala, ay, hugaw kayo ba? Una ran mong ugaw. Ang unanaon ni mo ang atong ugma. Ang atong ugma ba? Ay, hugaw. Oy, Anong batawa mo ka? asa ko pagbatawan na lipay ko. Ah, nalipay, Nga, Nakita ta pag-usap. Tek, naghanap lamok dari, be. Uy, Ay, problema, be. Kaya na ay, mangita ta dirig dabok. ala. Uy, abi ba na kung dato ka? Uy, Ay, naroon dato, babe. Tanti na idabok. dagang lamok ba? Dagang gikuan ka to pag kaayo. Ay, problema na. Dali dabok. Saan man na nimo? Dabok, salamok, untas lamok. Dabok si lamok ba? Naklaro, na. Aw, para mawa ang malamok. Nga, di man mawa ang lamok kay gwapa man kay ko, ilang gigumpa paon. Huwag tang ganabi ay kablaka. Agoy, ay, di na mawa pa. Huwag tang ganabi ay kablaka. Mawa, ikay ingon, di mawa ang malamok, kay gwapa daw kuno kay ko. Baak sa ko, Huwag tang nga, be. Basta naman, Awa, be. napalagi, be. Asa man, asmaron? Ano naman na try? Asa man? Wala, matay na galit no, akong gipak. Init. Baby, uy, masunog. Ay, surog na yung dakurang puti ka iPhone. Init kayo ba? Ina mo sa sunugon, uy. Tanawa, be. Huwag na pa ba'y lamok ka ni mabuhi. Patay ka na lamok sa imong mga... Mapatay ba? Anong patay? Patay, basta ba igo sa kong dapog. Kaya ka man eh. Utang makita og lang gamay kay ako lutuon bako prituhon. May kay way sudan. Kasi tamo siya mo ta. Wala busog na. Ala. Ano gini? Mga karahang gro. Rapil na ako mag-date dili. Wala, pantay ka lang. Atupon ni. Pantay ka ron. Kasamtin mo si B. Kay ba ka, be? Ang katawa akong Rose, be. Wala to, picture to, be. Di, dyan, hindi. Nalagyan ni Tingog, B. Hindi tingog. Nilitingog niya, anak, B. Huwag mong good. Tutok niya, may nana ka. Awa, naalagi. Ito, mga kabi. Oy, Ang gutom ka, sa may itong snack room. sinakay ka. Nilupide. O, drabi, oh. Mauna, B, itong snack, B. Tama, sakto. Kagahi. Gahi pa sa bagay pa rin siyang no? Kagahi. Yes, ya. Kabatay ka ito, B. Wag yung kumakabate. Nalagyan ni Kwi. Bungol ba ako? Babi na alagi, ungo, B. Ang awa, B. Nalagi, B. Wa lagi. Uy. Tuo mo ka nung Kakabati. tuo mo ka nung hayag pa ako. Ni Kwi, manggali. Niko, una-unaan mo eh. Una. Ang awa. Naalagi. Pinag-expect yung kibay nga imo kong pasakin sa Inmax niya. Kaya ato ta mag-check-in sa hotel. Nya naadi ko ni Madrid gidasa ka ng kalbunan bahala ka dira. Uy.